with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Be still and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Grace and peace of Christ Jesus, manaas sa matag-usapan nato nga naliti o ganaminaw sa video. Last Sunday, atong hibaw-an nga ang Ginoo nakig-istorya kang Ananias, pinagi og vision. Isultihan siya nga muadto siya ni Saul nga taga Tarsus ug iyang i-pray over kung naikahadlok si Ananias kay kontra man nila o in fact willing kayo mo papriso o papatay kanila. But sa iyang hesitation, ang Ginoo ni assure niya nga iyan ang tao si Saul kay na-converted man to him. So karon atong tan-awon kung si Ananias ni-obey bagyod sa Ginoo o kung si Saul midawat basad siya kang Ananias. Kay remember, kontra biya sila. Nabagyo tinuod nga conversion pagkatabig ni Pablo o ni Saul ngadto sa Ginoo o wala. So nata magpadayon maambot ang maisunan. Among langit nga amahan. Salamat kay Ginoo nga ang imong pulong buhi lampara sa among mga tiil, naglamdag sa among mga panghunahuna aron sa ingon na ang tanan na among hibaw-an karon narrative man ni siya, story man ni siya sa pagsugod nimo sa imong simbahan na madasig ni malipay ni kay ang Ginoo nga nagpamuhat kanila kaniadto ang balang espiritu nga nag-move sa ilang kinabuhi nagpanghihok kanila pinaagi kanila mao sad ang the same nga Ginoo nga among giserbihan karon. Ginoong Diyos, salamat kay amahan ang pinagi si mong anak na si Jesus, nahiusa kami sa uban pang magtotoo. Nangamatay naman sila o buhi pa sila karon. Salamat kay ni anak. Kung tagay ni kalipay, kadasig sa pagpaminaw sa imong pulong. Kung ang tanan na nangita pa sa kamatuuran, naghangyo ako. Speak to them mightily. Ipadayag itaw ang imong kaugalingon. Kay ikaw ra ang magkapamatuod ng tanan nga ilang madungog karon. Ikaw ni o may tungod kini kanimo sa imong giharian o imo kayo kini pulong. Walay tumo-tumo kundi tinuod ang tanan. So amahan, salamat kay Ginoo na aniya ka mag-istorya ka namo. Amo ibalik kanimo ang tanang imong himaya kung sa may mong makabot o madawat karon in Jesus name. Amen. So ato masahon Acts chapter 9 verse 19 verse 17. Then Ananias went to the house and entered it. Placing his hands on Saul, he said, Brother Saul, the Lord Jesus who appeared to you on the road as you were coming here has sent me so that you may see again and be filled with the Holy Spirit.
Immediately, something like scales fell from Saul's eyes, and he could see again. He got up and was baptized. And after taking some food, he regained his strength. Saul spent several days with the disciples in Damascus. So ang title nato nini mao ni Vision Complied. Ang pananawon na tumadyod. Nya makita nato nga nahitabo ni tungod kay dunay pagtuo o obedience si Ananias nga nakahimo niya pag-experience o miracle. So unsa man ni ang atong tanawon? Mao ni atong makita dinhi duha ka punto. Si Ananias nituo og gi-obey verse 17 nga iyang gi-confirm ngadto ni Saul o ni Saul ang iyang yung paghimamat ni Jesus Christ ngadto sa diha sa road of Damascus. Ug iyan ning gipamatud-an pagayud pinagi sa usa ka milagro nga sa iyang pag-ampo natangtang ang murag scales nga nasa mata ni Paul o ni Saul o pinaagi sa siya pag-ampo na puno si Saul sa balang espiritu. Ang kanong punto mao nga si Saul on his part, nituo sad siya o ni-obey sad siya o nidawat siya sa usa ka tawo nga ipadala sa Ginoo man makita nato sa verse 18. Niya ang iyang pananaw o ang iyang health na restored. Makita sana nato siya sa verse 19a. So mao ni maigsunan, kung mutuo ta ni Jesus Christ o mo sunod lang kita, musubay ta sa iyang kabubuton all the time, most likely maka-experience ta o visitation from God. Pinaging vision. Man natong nakita sa previous natong study sa life ni Ananias. Diin gimanduan siya sa Ginoo to go and to pray sa enemy nila o enemy sa ni Kristo Jesus. Manang ngarita sa point number 1. Ananias believed and obeyed. Then Ananias went to the house and entered it, placing his hands on Saul. He said, Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you on the road as you were coming here, has sent me so that you may see again and be filled with the Holy Spirit. Ang pulong dinhi is then, no? Nagpakita nin nato nga ang pulong nga then is immediate diha. Pag-isuryan niya pinaging vision, wa siya mingon nga, Lord, kay kita inanin ta nagkadaghanan, Lord, mga ipang confirmation, nga confirmation, Lord, magaduda jud ko, ako ba jud nimo adto dito basig lain, basig ako running idea, pwede pa ka mga confirmation. No, pagkakita jud niya, paghimamat niya pinaging vision sa Ananias, diha ni-obey siya sa Ginoo. So klaro kay niya nga ang iya jud nga sinatig iyang kaistorya was Jesus Christ. No, diha sa iyang hunahuna while he was sleeping or he was doing anything and suddenly the vision came, we don't know. Kay wa man siya magunahuna nga nag-hallucinate siya kana bitang murag tao bitang nag-drugs nga mo kakitag mga daghang mga butang din ha. Klaro ang iyang hunahuna nga si Jesus gyudto nga nabanhaw na gikan sa minatay ang nakikistorya kaniya. Ug in fact, ang iyang nasinati was ang iyang kahadlok na dissolve na hanaw. Sa diyang gi-assure sa Ginoo nga kani si Paul ako ni in fact doon ako'y specific na calling ni Saul nga mag-suffer gani siya maayo para nako. So enough na to niya nga nipado siya, deposit siya sa house ngadto nga di napuyo si Saul ug ni sulod siya. Ato makita niya ang verse then he entered it. So labot niya to wa yung namurag di tingali, ito sa ito tingali ko balik siya or nangita sa siya laing nga kuyo butahan na kuyo talang pag sigurado lang ba niya ka na kay kang kaso galing bitarong gali o gapuson gali ka ng panawag lang tabang ha kaya medyo di mo kuno ni makakita so medyo makakuha tani niya makabuntog tani niya so there was no other thought nga lisod sa namuna ni Paul, kundi ragyod ang iya yung pagsalig, o klaro kayo ang sugo sa Ginoo, nga mari yun yung ibuhat. Wala na niya tagay laing interpretation. Ang sugo sa Ginoo, mao mo gani kita, atong i-interpret sumala sa atong gusto, especially kung nagbabaw ang kahadlok nato
sa pagtuman sa usa ka butang nga kibawta delikado man ang kinabuhi ani oy anong yung naaning man eh. So pagsulod pag yun Ananias sa balay, lisod siya o diha-diha ni ampo siya. So ang ato ani is kapila man ta nagsigi og duda, nag-doubt sa mensahe sa Ginoo sa dihang nakadungog ta sa iyang pulong pinagi sa sermon. Pinagi ba sa kanang pagbasa nato sa atong Biblia nga Ginoo ni istorya yung man pag-search Ginoo ipakliday nato kay murag uy no sa mga ganong isod man nga idea hawi dili man ni ako. Pero klaro kay ang Ginoo ni sulti nato diha sa iyang pulong. Or possible ba ka atong gidudahan dahil ang Ginoo bisag klaro kay nga nag-istorya siya nato pinagi sa dreams or visions. So pray ba ni may isuunan nga ang atong pagtuo dili gikan nato. Ang atong pagtuo gikan sa Dios. Kay wa gyud tay kapasidad nga mo embrace o muhangop o mutuo gyud ni Jesus Christ. Gawas kon ang amahan mao'y mubiraka nato nga mudala nato ngadto sa iyang anak pinagi sa iyang grasya ug kaloy dinhi ka nato. Din ang atong pagkahiusa sa Ginoo, ang atong pagka-convert diha sa Ginoo Hesus-Kristo. Dili na pinagi nga ay bali siya like reliyon. No. You cannot change into a religion without having a relationship with Christ. Kaya makigrelasyon ka, una ka magpuy-puy ka na niya. Amen? Kaya bisag sa mga gang, sa mga barkada lang, di makamukukuy ng mga grupuha kung wak kay kaila din ha, o wak kay somebody nga naka-assure mo, hindi ka gini nga grupo. But sa ato mangkong case, di magod na ang tao yung giyanha. Kaya nakailang ka sa Ginoo, kaya nag-iistorya ang Ginoo nimo, kaya nakasinati ka sa imong kakulang sa imong pagkatao, bisan sa daghang mga may buhat, nga sa dihang ang Ginoo nagpakita ka nato nga we need Him because He paid already at the cross sa tanan nato mga kasaypanan. Then, mangita din kag asa mo ko ani no? Mangita kag asa nga pundok, and there are many small groups like sa ato, una ba mga mega churches, pila naman ang mga mega churches, na makasinati ka nga, I belong here. So I hope sa atong ikanta, Lord, we belong to you alone. Kasinati itag, ni-belong ko ni Amy. Niya siya, nakasinati siya nga, ni-belong siya sa Ginoo. Hindi siya na-belong sa group, na-belong siya sa Ginoo. Kaya kung belong ka sa Ginoo, doon ay unity of the Holy Spirit. Bisag di pa takaila, na ang pagkasuod, masinati mo nga, hindi ka gini siya, gaan na gini siya. Kaya di same mong spirito, kaya di same mong silbihan. So, mara itong makita din nga, even sa atong pag-process sa atong sanctification, what tay contribution niya na? Sanctification is nag-anak kang kausap. Nag-anak ka, lahi ang imong pamaagi. Diyos no na imong pamaagi. Dili na binuang, di na tinawhanon, di na kalibutanon. Kay balikon ko, what type participation bisa gamay sa atong kaluwasan. Mana nga bisan dinhi sa diyan giusab sa Ginoo ang ngalan nga Saul to Paul, what say contribution si Paul ni ana. Kay mismo si Paul niingon din sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, ingon siya nga, for it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. Dili gikan nimo nga ikaw naluwas. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. So, walay makapanghambog ni anak. Okay? Then, mga tanang, anong daghan maghihapon na wa naglakaw sa pagtuo? Yung sa Christian sila, pero how ka ilang paglakaw, basi maghihapon sa kalibutan ng mga pamaagi o sa mga prinsipyo? Ano daghan gyapon mga Kristohanon na madudahon gihapon sa ilang pagtuo sa Ginoo nga ilang giproklamar, o mahadlukon gihapon sila nga mulakang o pagtuo diha sa Ginoo. Kaya pagtuo biya dito lang ka sa wa kay nakita din ha. Mo nang pagtuo, okay? Mo na akong maingon magisunan. Ako ni og daghan ang ni sulti sa nini makita sa nato sa Biblia nga sa dihang tinuray gyud ta nga dunay kaluwasan. Ang faith nagyatag sa Ginoo nato mo continue sa pagtubo. Sa diha magsigi sa tao obey.
So, ang faith mo grow sa atong obedience. Dili na mo tubo imong pagtuo kung dili ka magsige o sunod sa Ginoo. Para ko na sa atong ginikanan, di ba? Kaning anak ka suod sa ginikanan, kaning usa ka anak tigil suod na naman sige magsupa. Sige magiglalis, mas kibaw pa sa siyang ginikanan, mas bright pa sa siyang ginikanan. Di gyud siya momento, di gyud sila magka-close sa iyang ginikanan. Amen? Yan di matakagagikan sa Ginoo. Ipunit ang balik sa Ginoo, pinagi sa iyang anak. So, dapat makasabutan niya na nga muubayran kita para ang relasyon nato diya sa Ginoo mo lambo. However, kung ang supposed Christian continue siya pag-walk by sight, dili by faith, tungkol sa iyang kahadlok o sa iyang pagsiligduda, makaingon sa ko na magigsunan nga, o pa siya yun kaila sa Ginoo. Kay, kining Ginoo nga nitawag nato, mao ni nitawag ni Ananias, mao ni nitawag ni Saul, mao ni nitawag ni Peter, ni John, o many more. Ginoo ni siya nga, di mag-usab-usab. Di na siya mingon nga, ay, mas favorite na ko sa nalpa, tagaan akong dagang pagtuo, ay, kana sa uding, di na ako favorite, kamay na akong pagtuo. Dili, patas ang Ginoo, kumuhatag siya sa iyang grasya. Okay? Constant man ang Ginoo, makanunay, yung steadfast, faithful. Kay Ginoo man siya, di man na siya pwede nga mo, kontraryo siya sa iyang pagkasiya. Muna nga, sa iyang pagkasiya, ang Ginoo, si Paul mismo is makita nato nga dako nga example kung unsay mahitabo sa tinuod nga Kristo hanon. Tinuod nga Kristo hanon kay after this makita nato dinha ang kinabuhi na ni Paul. Grabe kayo ang paggamit sa Ginoo ni Paul kay ngano man. Grabe man gud iyang realization sa iyang salakbatok sa Dios. Grabe man iyang pag-angkol na mismo sa Galatians na yung persecutor ko, blasphemer ko, pero tungkol sa kaluoy sa Galatians, 1 Timothy, chapter 1. Pero tungkol sa kaluoy sa grasya sa Ginoo, nahimo kong nangalakad ganiya, nga di man dyan ko tapos o kamayan. So, nanikamot siya, kung bayran niya iyang pagtuo, ang iyang kaluwasan, wala siya naghimo ni mga butanga aron mabayran niya, kundi tungkol sa iyang kung saan ang nanato sa Pilipino? Grabe kay nga utang kabubutuon nga maikog jud kay ko bisag unsa kay suguan na bisag pa ingon nga kamang jud ko tuwad jud ko kay nga naman grabe ang akong utang kabubutuon man na gitawag sa English gratitude. Utang kabubutuon. So where are we sa utang kabubuton nato sa Ginoo? Nagka-realize ba kita kay kung mas dako lagi atong utang, mas dako atong gugma, mas dako ang atong pagserbisyo. Bisa pa gani mo pagkasuguan mo mutikang na ka, muhuhat na ka. Ngano man kay ganahan ta nga atong ma-please kanunay ang libayad sa atong mga sala. Manang si Pablo sa dinhi example of what a Christian should be. Ningon siya dinhi sa Philippians 1:4 to 6. In all my prayers for all of you, I always pray with joy. Tanan ako pag-ampo, nag-ampo jud ko nga noy kalipay tungod sa inyong pagig-partner sa ebanghelyo sa una pa hangtod karon. Nya masaligon ako nga ang nagsugod og gibuhaton diha kanimo sa imong kinabuhi. Sa gibuhaton gibuhat sa Ginoo, giluwas ka gitagaan ka pagtuo. Okay? Mupadayon ni siya og kompletuhon jud kaniya hangtod maabot si Kristo Jesus. So, this is sanctification process. In short, ang gihatag sa Ginoo nimo kung imo jud ang tinuray nga gidawat, ang imo gayong pagtuo nga dili ka nato magsige ra jud na og tubo man sa amplified version ningon dinhi. Konbensido ko, sigurado ka ning butanga nga ang nagsugod og buhat diha kanimo, maayong buhat kanimo, mo continue sa pagbuhat og maayo sa imong kinabuhi hangtod sa adlaw ni Kristo Jesus. Sa pa sa iyang pagbalik nga gi-develop niya ang good work nga naa kanimo gitungod sa imong pagtuo lamang. Tuo ra man gud, tuo lang. Pagtuo lang. Mariyon, asa may magtag mo tuo lang ko? Tuon biya kay tanong. Naikuan din naikuan na tuon na ta. Okay?
In fact, tuo kay ta nga masugat na to ang yawa, pinagi magdadal ta puro sumagingon yung taanan. Una natay mga gibas-bas din wata na natay tubig, daga ng yawa, daga ng ungo. Grabe kay ta katuhot-tuhon. But when it comes to Christ, nga evident kay niya sacrifice sa cross, wala tay gibuhat. Atong pagtuo lasaw. Dili siya pure. Kung nalasaw, kay dunay gisabaw na itong alain nga panghuna-huna o pagtuo. Kinahanglan aton i-surrender ang tanan natong mga daan o mga mini o sayon mga pagtulunan o mo-focus lang yung diha ni Kristo sa iyang pagtulunan kaysa atong pagbuhat niya na ma-perfect na magiging sa Amplified. Ma-complete na. Mabitan ng nganong daghang Christians dili satisfied silang mga Christian. Di ka po sila kumpleto ng kalibutan na. Nangita ka po sila gugma outside of God. Nangita sila amo. Nga mula tigo nila, kung anong sila mayo, labi na karoon sa pandemic. Grabe kay mga demand sa mga amo karoon sa mga employees. Ganun i-embrace na ni anong butanga. Ganun, di na mo embrace sa Ginoo. Because ang ato gayong relasyon sa Ginoo may una yun natong susihon. Tinuod ba yun ang nakailan niya, tinuod ba yun ang nahigugma kaniya. Manang si Ananias, sa paghimamat niya ni Paul, ang iyang gitawag, Brother Saul. O siya may na, Hoy Saul! Wa siya, for sure, ang iyang tingog was tender. So, ningon siya din ha, nga brother, iyang gidawat na pag-adto niya, fully convinced sa Ananias, ako na ikson sa Ginoo, bisag usap ang kayawan mo sa una. Kaya nga naman, tungkol sa iyang pagsalig sa Ginoo, nga nitawag ni Saul, nga iyang enemy. Kinsa man siyang hukom sa iyang enemy, nga gitawag mata ni sa Ginoo. Ya, pagtuon makakupara mo ampo, kumulihan sa kuhanin, kaya paglihan sa kuna, ibali akong kamot, no? Aside from that, there were three things nga ni-happen sa obedience ni Ananias. One, iyang i-confirm to Ananias nga ang imo yung nahimamat mao gyud ang nabanhaw nato nga Kristo, nga mao si Kristo Jesus. Iyang i-confirm pinagi sa miracle. Iyang i-confirm pinagi sa Holy Spirit. So atong basahan ng verse 17. Then Ananias went to the house, ug gisulod siya. Iyang tapion niya kamo diha ni Saul, ug ginan igsuon nga Saul, the Lord Jesus nga maoy naghimamat nimo sa imong pagpadung dinhi, nagpadala nako so that you may see again, aron ka makakita pagbalik ug mapuno ka sa balaang espiritu. Wow! Para nako, grabe nga privilege nga gihatag sa Ginoo ni Ananias. Na mahimo siyang emissary, mahimo siyang sulugon sa Ginoo para madala ang mensahe sa kalangan na uhaw kayo, nag-fasting 3 days, way kaon-kaon, kay nangita ang iyang utok is daghan kay mga questions for sure. Sa pangutanan ini, imo bang ikaw mismo, imo bang gitugutan ang kaugalingon na mahimo kang agent sa Ginoo para muhatag ang mensahe sa uban? Ika nga, secret agent naman jud ko. Wala ang secret agent, na yun ay gibuhat nga mas nginig kaayo. Agent ta sa Ginoo. Pagdala og ebanghelyo o pagdala og word of comfort ngadto sa mga masakiton o sa mga kinsa man kay mga tawhana. Kay kung na-miss nimo na nga opportunity, moingon jud ko nimo, there's always a chance. Kay every time magpagamit ka sa Ginoo, ma-experience lang nimo. Don't miss this kanang pag-experience sa iyang grasya, sa iyang gugma, sa iyang kaluoy, labas na kanang kalipay nga di ka kasabot. Magbuhat mo kung maayo sa una, proba pinaning klaseng kalipay. Karon nagbuhat ko, yan nung rajud kayo ni. Sa una pa yun, ko hinataga, naghangin ko ipanghatag. Kanini, nagatuloy rajud kong pan. Pwede na kong lipay na. Labi na pagkatag na kong pan, ang tanang ano, dahil kamatag magkagpan, yan ang buhat magkagingan. Nga nakahimo ang tao nga, naminaw siya sa Ebanghelyo, gidawat pag yun. Mo ni mga butanga magsunan nga the joy that comes from the Lord. Kay for them to know God para nako is the greatest achievement sa atong ginabuhi. Paminaw nimo ang greatest achievement mo na kay daghang millions, nahimong doktor imong mga anak, nahimong sila mga tungganan, etc. Dili sa dihang makadala kag kalam
ug ang tanang nakalag nagpadayon sa paglakaw diha sa Ginoo. So point number 2. Si Saul, ni believe sad, ni obey sad, almost of all, ni dawat. Ano makita na to sa verse 18. Nga ang iyang mata na abli, no? Nabutawid siya sa grabe nga kahayag, ug ang iyang health, nalipon siya. So tanawa na to sa verse 18. Immediately, sa pag-pray ni Ananias, something like scales, nga murag doon na yung scales, himbis na tangtang sa mata ni Saul, ug nakakita siya. Ug nibangon siya, or for sure ko siya nga, uy, baptize ko. I want to be baptized karon na. Nya human ni pabaptize, taon siya daghang food, na himo siyang kusgan and ni-spend siya daghang mga adlaw. Wa pagingon nga, sige diha na mo kay busang yaw na ko. No. There was something that happened ni Paul nga daghang mga adlaw nakikuy siya sa ubang disciples nga naa sa Damascus. Remember, anong si Ananias? Ipila na siya sa Ginoo. Maybe ka mas maminaw siya, maybe mas sige siya spend sa time sa Ginoo kaysa uban. But note this thing, nga ang prayer sa tao nga mga tarong powerful o effective gayon. Makita dayon nato ang effect sa iyang prayer. Natangtang ang himbis sa mata ni Saul, nakakita siya. But remember, sa Ananias, wala siya na himong matarong, tungkol kay maayo siyang tao, buutan siyang daan, dili. So dili, gigamit siya sa Ginoo, katarong sa Ginoo ni Kristo Jesus na kaniya. Kaya ang ato biyang katarong gikan ni Kristo Jesus alone, nga magbibayad sa atong tanang mga sala diha sa cross sa Calvary. Kung atong gidawat by grace through faith in Christ alone, then kana nga faith gikan na sa Ginoo. So manang nakita nato baptism, nagpabunyag siya diha-diha. So makita nato again and again in the book of Acts, ang baptism dili pagtangtang sa imong sala o sa imong major or mortal sin. Ang baptism is a proof na ikaw ni dawat na juga in your heart sa ni Jesus Christ. Okay? O nga, ang baptism sa imong pagpaunlod diha sa tubig, simbolo lang na nga namatay ka o pagbangon nimo bag-o kang tao. Nga imong daan na tao, imo na gi-discard, imo na gibutang sa daplin. Kaya ang bag-o na ni nga Saul, ang bag-o na ni nga George, ang dapat maglakaw o dapat makakita ang ubang katawhan ni ini. So, I believe also na sa dem pag-pray ni Ananias kaniya, ang Holy Spirit came upon ni Saul na nahimo siyang kusgan o na-change yun siya because it's the Holy Spirit may maka-change na to. Dili ta maka-change on our own. Mabitang asa pa kang relihiyon. Hindi ko lang ni buhatan ni mayunani ka. Pero di ni mo kabukot ang resulta ng mayunani ka. Kaya nga naman, good works mo na nimo, imo mang kaning panikamon na di man na work sa balang espiritu. Kaya wa man yun tayo katakos sa pag-usab sa atong kagalingon. Mingon ko, wa tayo katakos sa pag-usab sa atong kagalingon. Wa sa tayo katakos sa pagsunod sa Ginoo. Wa sa tayo katakos sa Ginoo, yes sir! Diyos may mga hadlo ko Lord, pero tabangi ko Lord. Diha dayon, matabangan ka sa Ginoo. So, ang effect sa niini na ikaw na siya, kung naman ang kalipay, ang new life niya, na naman. So, mo na mga pigsunan, kung ang Holy Spirit di active sa itong ginabuhi, there's only one or two possibilities. One is, o pagkita kaila sa Ginoo. Or, nata-initial mo, pagdaw sa Ginoo, naka-feel tag change, naka-feel tag sa power sa Holy Spirit, and then, mura siya, kalayo, tayo, huwag tandayon. Nga naman na, kay ang sala, may atong gi-prefer. Kay nisilbi ta og tao kaysa mosilbi ta Ginoo. Kay mas naminaw ta sa pulong sa tao kaysa pulong sa Dios. Kay mas nahadlok tag tao kaysa nahadlok tag Dios. When we exchange God for another, suko jud ginwana. Mangluod sa nang Ginoo mingon sa Ginoo, sige bala ka sa kinabuhi diha. Mo friend na tabalik kong maghinuso na jud kabay sa mga sala. Apa ni surrender na nung kay naman eh, tininuso ko Lord, sorry kayo sa ilo ako. Yan, isang time, natak-in yapon sa sala.
Kaya una diri sa likod. Kasi luwa ko rin po, nagyapon din. Kung sa man yung gitaguan, yapon na din ha. Hindi na pwede. Imo nang i-surrender yun. Surrendering is giving everything sa imong kinabuhi. Good and bad mo ihatag sa Ginoo para siya mo sa mo. So man makita nato din nga kung ang Holy Spirit may work of mind nato, kinamdumi ang Book of Acts kaya atong istoryahan karon. Mao ni ang buhat sa balang espiritu sa daghan kay kinabuhi labi na ang salidag may dinhi ang usa ka tawo nga grabe jud ang pagkabali. Bali jud as in bali. Nya, yun sa niya nga ang makatawhan, bisag sa grabe nga lisdanan, sige gyud siya bugwal, sige gyud siya sabot, sige gyud siya samyaw, nga butuo gyud ang tao ni Kristo Jesus. Ni makita nato dinhi nga ang balang espiritu mulihok lagi nato. Una sa tanan, usbon ang atong mga sayop nga pagtulunan, sayop nga pagtuo, usbon niya. Di kay usbon niya nyo man, agatong giusap sa Ginoo, gilabay sa na to. Kung sa nato, dili. Kitangtang na niya, gikuha na niya, ay pulitan balik. Kaysa iyang pagtangtang ng mga butang nga, di man siya nahimong KJ mo, killjoy kayo Ginoo, o ganang nawa na, ano, kalipay kami Kristiano, kawa kay kalipay, you're wrong. Nga nakakatinod nga kalipay is in Christ. Waan ang butang sa kalibutan. So, siya ang lamang ang makaumol nimo aron mulihok siya diha nimo o pinaagi ka nimo. Kaysa dihang ready ka sa usa ka kimbuhaton, mabuhat ka uy. Sabi wa mo sugo nimo mabuhat ka. Kaya ma-inspired kay ka sa Holy Spirit. So, are we inspired sa Holy Spirit? Kilala? Takoy, nanira ko, kilala ko. No, my suunan. That's not life. You miss the real life kung dilita mo, appeal ka nunay kung musunod sa Ginoo. So, makita na to, humanan ni stay si Paul pag several days with other disciples of Jesus. Ano gisuwat man na dinhi? To show us again nga ang real nga tao nga nakadawat ni Kristo Jesus makabaton og kalipay sa pagkikuyog sa ubang mga Kristo hanon. Di siya yung nga ato ko si bahan na baron meeting ba nino kuan kay ta from head to toe yung bantay ka sa tulihok sa magsulti kay pabilin jud ta ng murag nata sa Ginoo. Pero at the same time murag atong kasing-kasing nakapakapaw something else. Atong hunahuna ko to connected somewhere else. Manag immediately paggawas na to anong ubang mag-isunan auto na ta. Ni-embrace na ta sa salam. Ningon na data na Satan. Ano lang ta. Dali kayo ang connection. No, when we are alone, not with other believers, you will miss them. Like gahapon, kadaganon kay ko dinig, ako kita ng mga kaisunan to sa Pasig mo. Kaya ganun kay ko dire, kung ano, bato ko dito Ginoo, etc. Ano, Ginoo puyo. Napakagaling buhaton din na. So, salamat ko sa Ginoo, kabira ng fellowship ni Merko, daga sabing nabuhat, ang hindi nalimpihan, na angay dyan limpihan, kaya na dyan namatay nga ilaga dahil. So, ang Ginoo was, I have a purpose nga yung buhaton din na, ay nilaga opinion to. So, but there is always the desire na makikiusap. Dili ni mo ma-explain. So, na-wonder ko kung naka-experience ba ka niini. Na baka-excitement to come and fellowship with one another. Na baka-excitement to talk to one another. Kumusta naman ka? Wala yung kita niyo. Kasi ka mga daklit-daklit lang gani, ba? It's a sign na you have a joy in meeting one another. So in summary, magsunan, Ananias and si Saul sa atong teksto, nagpakita din na ang pagtuo ni Kristo Jesus mo resulta din sa obedience. Nga kanang pagtuo obedience, makahimo nimo nga maka-experience siya kag dagko mga ginagmay man nga gahom sa Ginoo, nga maglihok dia kanimo ug mo tapon pag yun na sa ubang mga katawhan. Mo na nga ang Ginoo work in us and through us dinhi kanato ug ngadto sa uban kay ano maghimo mag-work ang Ginoo sa imong kinabuhi kung di na nimo mapasa ang kaanindot sa Ginoo sa uban. Amen. So dako na nga
pribilehiyo malalaki man ka og mababay, mabatan-on man ka og tibuwang nga maka-experience siya kaniining experience nga dili mapalit sa SM bisag sa Gaisano o batok sa kakarbon. Kaya whatever it is na para ni mo, di, lahi akong experience mo oni, mahambong tayo nga nana. There's nothing compared sa surpassing greatness of knowing Jesus Christ our Lord. O kanang makakita ka nga Ginoo nagpangihok nimo pinaagi kanimo. It's a miracle para nako. Manang do not miss the experience with God every day. Kaya ang Ginoo ganahan siya nga maka-experience kanya every day. Are we willing? Kaya ka nga spiritual privilege and experience makapagtaas na sa iyang ngalan. While ang worldly nga mga privilege of experience, ang kisin pataas, ikaw, ang tao, o katong lugar, o isa may namangka ni mo, whatever. Uy, ato yung gusto ko, Disneyland, ano man, ipagkahan mong kunikuan. Siya sikat. Pero nagato yung Disneyland, isa may pa mo, Ginoo ng grabe. Tagahalan ko, show ticket. O nagato ko Disneyland. Ato nagato ng USA, was it us? Why did it work tayo ito? Yan ang pa yung mga kabataan na nabilin sa balay, ang Wami House parent. Yan, gikan po ito sa SWD. Usaw na, ni mo, kung klaro man kayo, di mo na ito sa akong sa exos, balad namin yung nagino, mga ito ko ng US, anang time prayer and fasting to. Ito, tingali ka, nag-pray ko sa Ginoo, mag-meet mo na yung sige, kachika diya sa email. Naghibaw ko, magkakita ko, kanina din sila tingali na. Dili, Ginoo ko yung lagita. Kung kanong, basta to lang, kuyog ta, ano sa somebody just invited us out of nowhere. Ano ba? So mga putang may sunan that we cannot boast about sa atong kaugalingon. So, ang mangbutan ni kalibutan na why eternal value, why ka ng value bitaw nga hangtod sa hangtod. Nagbalik kag cellphone, valuable ka na for pila lang kaadlaw, months, pero abot tayo nag 1 year, magdi na valuable, ganahan sa kampalit og lain ng cellphone. Anything in this life be valuable, even relationship, valuable pa kayo bago pa kayo minyo. After 1 year, is mabagay mo. O pag ganyan po 1 year, wala, is gahay na mo sa inyong mga mata. O di na mo ganahan mo uli sa inyong balay. Kaya di ko ganang tanaw na niya. Di wa eternal value, but our experience diha ni Kristo dunay eternal value ug labaw sa kan dunay eternal reward. The reward eternal. So attach anak. Atong nalikayo no, nanindot anak. So for me, nga nung maghago man kung something na temporaryo, superficial, irrelevant, nga doon na may chance as a Christian nga ako mapataas ang Ginoo nga that would mean eternal hangtod sa kangturan of great value relevant in my life nganhi o ganito. Hago ko manay klaro manay bayad. Ngano ba day bayad? Ang Ginoo may bayad nako. Ang Ginoo may mo premium nako. So kung mulhago ta kay ma-expect bayad. Atong mata mo lingin na or papel ba itong mata, may sunan, tingnan. Ang tanaw ko na ito is the cross. Jesus Christ na napakamatay diha. So in closing, may sunan, encourage ko sa na ito, examine sa imong pagtuo. Asa naman ni naka-attach imong pagtuo? Nani Kristo? Or somewhere else? Kaya kung nani Kristo, magsigi kag pangita unsa imong gusto na kung buhaton karon Lord. Ikaw man sabi sa gusto mong buhaton ako Lord. Ginoo ganahan ko mo at buhat ani, buhat adto sakto ni. Buhat ko ani, buhat ko ani or kung di ka mosulti Lord, puyo jud ta. So, mo trust ta sa Ginoo enough nga mo obey ta niya. So I hope you and I mahimong like ni Ananias o ni Saul, believing always sa usa ka tinuod nga Dios. Ilang iyang ibutang kanunay iyang pagtupaglaw ni Kristo Jesus. Ug ilang ipakita sa ilang obedience, sa ilang iyang kabubuton, mao na naka-experience sila og miracle. Amen. God can use you kung itugot mo ang Ginoo. Nagbuto man ang Ginoo. So mao na nga again, I will share to you daghan mga dinhiba, daghan makarelate ko sa daghang experiences dinhi sa Book of Acts.
nga ang Ginoo has been bago pa-accomplish siya niini nga going to the bukid nga tupadong pa ni sa kaning kanang hotel des bukides sa lahog Marco Polo nga ang bana was drug addict nga kuy mo ko sa akong pastor magsuot sa BBRC pato sa una niya na nagawas niya luto sa may sa asawa kadugani nga asawa so inanin maminaw na so ganahan siya nga ako ang mag-share niya so para na ko nabalik siya na hindi na siya mag-persecute sa iyang bana ginanap siya minaw sa Bible pero mo ito mabutura ko lipay kay ko kasi akong kalipay minaw sa rin kantaha yan nakita sa na ko nga every time maminaw ko sa Ginoo obey ko sa Ginoo kung palayo ko sala mugamit lang yan Ginoo na to siya atong priority so please listen to this song sabi ko pa kung siya kakita ni Ini akala mo ni Ini but daghan kay tayo mga suso pa madagdadunggan so you can sing with me once you learn the song. Greatly for your glory, as I obey your commandments, I stay away from sinning. Use me, Lord, greatly for your glory. I will sing praises forever. I will sing to magnify your name. No greater accomplishments. May laing Ginoo nga makapahimo gayud amahan sa kasing-kasing nga magkapakapagin sa kalipay Ginoo. Mupagpangumuday gayud kanimo. Nga bisan pag years man ni nga nahitabo as you recall it, O Lord, and especially ngayon butangan jud kalantahon para kami makahinumdum. Amahan, it's always fresh and new and reminds us kung faithful ka kaniadto, the more you are faithful now to us. Because Lord, the time is drawing near, nag-anam na yung sira ang maayong panahon. O pipilanan lang gayud amahan, ang ituong isalig pa kanimo, nga musunod sila sa unsa pa imong isugo. Kanining panahon na amahan, it's not about what we have in this life, kundi naaba ka na mo. Nagpuyo ba ka na mo? Nakigrelasyon pa ba ka na mo? O kami nakigrelasyon pa ba sa kanimo? Ginoo, himua nga ang makasing-kasing pagkatawhan nga nadia karon o naminaw sa video. Mag-green ang ilang mga mata sa envy. Maganahan sila ganyan ang klase na relationship as well. Ginoo, dili ko ganito ang pinaka-best na example na Ginoo. And I'm just sharing and telling them, Lord, how good and loving God you are. Nga Ginoong Diyos. Whatever happens in this life,
it's irrelevant. Because nami kasiguraduan asa mo padulong. Hinuhimuain taon mo na sila kasing-kasing nila. Kaya kung wala pa sila kasiguraduan, asa sila padulong kumaning kinabuhi ha. Then Lord, please speak to that person. Pagkikistoryahay itaw siya. Unsa ang nakapakgang nimo sa pagpanglibog sa kinabuhi. Kung parang niya nga ma-experience ka in a different dimension, in a different way, in a joyful way na dili matukid, dili na mo masabtan sa mong kasing-kasing. Lord, speak, O God, and continue to minister and to reach out souls now and forever. For your honor and for your glory. Thank you for your word, Lord. Thank you for reminding us na mutuwa lang yung minimo, kung makuha kami pagto, mangayo kami, umuopera yung minimo. To you alone be the glory, honor, power, and praises. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 God bless you. God bless you. Oh, by the way, kalimutan ko nyo. Mulisenta, again, especially sa naminaw video, ang kamong na-review, please invite those who have not experienced. I know nga, we have some protocols, but invite them or share lang ang atong mga sermons na ito nila. Palike sila sa FB page, pangupanya mo ni Ana, so they will know and understand, especially kinahanta mo minister sa mga abuse in town, mga depressed, mga katawhan karon. So, thank you, and I praise and thank the Lord. Thank you again, Lord, for all the people na nag-work yun naman to make this video and even the preparation possible. God bless you all. Grace and peace of Christ be yours. Amen. Amen. Amen.